Ang mga relasyon sa demonyo naghulagway sa mga koneksyon nga gimarkahan sa grabing pagkahilo, pagkontrol, obsession, ug espirituhanong negatibo nga sagad gihulagway sa mga sumbanan sama sa kanunay nga panagbangi, manipulasyon, mga kinaiya sa narcissistic, espirituhanong pakigubat, pagsulay sa pagguba sa pagtuo, dili himsog nga mga pagkadugtong, mga bugkos sa kalag, ug sa kakaylap nga pagbati sa kahadlok o korupsyon, di nang usa o pareho nga kapikas nagpakita og mabangis, makaako o makadaot sa espirituhanong mga pamatasan, nga kasagaran mo bati nga parasitiko o mahuyang. Kini nga mga relasyon nagdaot sa kaayuhan, sukwahi sa himsog nga mga bugkos, ug mahimong maglakip sa direkta nga impluensya sa demonyo, o dili himsog nga dinamika sa tao nga nagsalamin sa dautan. May kinaiya sa diga relasyon sa demonyo, kontrol ug manipulasyon, ang gusa ka kapikas na ngayo ug respeto apan walay gihatag, naggamit og pagkasaling kapaw, nagdula-dula isip biktima, o nagpakita og grabing pangabugho ug pagkaposesive nga kasagaran nagsalamin sa mga sumbanan sa pagkontrol sa narcissistic, spiritual nga pag-atake, nakafocus sa pagguba sa pagtuo, pagguba sa mga pamilya, o pagdani sa mga individual ngadto sa sala, nga kasagaran naglambigit sa limbong ug obsession nga nagtakuban isip gugma. Dili maayo nga mga pagkadugtong, mga kadugtong sa kalag, grabe, obsessive nga mga bugkos, dili himsog nga emosyonal nga pagsalig o pagkuha sa negatibo nga mga kinaiya sa uban nga nagpalisod sa pagbiya. Parasitiko nga kinaiya, usa ka makapahuyang nga kasinatian, dinang usa ka kapikas mo bati nga gigamit, usa ka dulaan o kanunay nga giatake o gikapoy, sama sa makita sa demonyong obsesyon. Makadaot nga kinaiya, pagdasig sa dili maayo nga mga aksyon, pagsaulog sa sayop nga buhat, ug pagpasiyugda sa sala aron ma-normalize kini, kasagaran uban sa mga charismatic apan makadaot nga mga individual, pagila sa demonyo nga impluensya, kanunay nga panagbangi, ang walay katapusan nga panag-away ug pagtamay sa usag-usa, nga gipahinabo sa kasuko ug pagduda na himong naandan, pagkaguba sa kaugalingon, pagkawal sa personal nga identidad, kahimsog ug kaayuhan tungod sa mga gipangayo sa relasyon, espirituhanon nga pagkabulag, kalisod sa pagkonektar sa Dios, o pagbati nga nahiuyon sa espirituhanon, diin ang relasyon aktibo nga nakababag sa espirituhanong pagtubo. Espirituhanon nga mga panglantaw, espirituhanon nga gubat, sa pipila ka mga gituuhan, kini nga mga relasyon nakita nga mga natad sa panggubatan. Diin ang mga puwersa sa demonyo, aktibo nga naningkamot sa pagguba sa mga individual ug mga pamilya. Dilimayo nga dinamika, ang uban nagtanaw, niniingon sa kalawom nga, pagkaimutang sa tao nga dysfunction, sama sa pagkadikotrauma, nga nagpakita isip demonyo, nga mga pamatasan, nga nakadani sa negatibo nga enerhiya,